mga pulong nga nagdala og nindot ug usab kaayo nga pagtulunan diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Labi na gyud diha sa mga hagit nga gipunting o gipahinumdom ni Jesus diha sa matag usa nato nga nagisgot dili lang kabahin diha sa tinguha nga unta kita sa atong kaugalingon kung pananglit kita makakita unta ta sa kamatuoran. Kung pananglit nga kita makakita pud unta ta sa mga nanginahanglan. Kung pananglit kita makakita pud unta ta diha sa kung unsay angayan natong buhaton ug dili gayud unta kita magpanuko sa pagbuhat niini. Apan sa laing bahin kung taliwala diha sa atong pagkakita apan nagpakabuta kita nga wala kita manumbaling sa uban diha sa ilang mga panginahanglan nga daw ingon nga gigamit nato ang atoang pagkakita sa uban diha sa pagkamahukmanon ug diha sa pagwalay pagpakabana ug pagpangginglabot ngadto sa atong isig katawo nan matud pa ni Jesus sad-an kita. And indeed kini dako kayo nga hagit diha sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Kay lagi kitang tanan nga ania karon dinhi nakakita baya gayod. Abli baya gyud ang atong mga mata. Ug nakita nato ang kahimtang sitwasyon dili lang diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon kundi ang kahimtang og sitwasyon bisan gani ngadto sa atong isig kaingon. Unang pangutana, kung nakakita kita, giunsa man nato pagtan-aw ang atong kaugalingon. Kung nakakita kita, giunsa mapud nato pagtan-aw ang atong isig kaingon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Ug sa gikaingon na kining maong Dominguha gitawag usab og Letare Sunday, Domingo sa pagmaya. Mabitaw nga nakabantay mo even though sa usa ka tuig kaduha ra gyud mutumaw kining maong kolor nga diin daw hulagway diha sa kalipay, diha sa pagmaya, diha sa kasadya nga gisaulog nato matag karon ug unya sulod diha sa kasaulugan sa liturhikanhon nga panahon sa panahon sa Adbyento, ingon man diha sulod sa panahon sa Kwaresma. Ang Gaudete Sunday sa panahon sa Adbyento o ang Letare Sunday sa panahon usab sa Kwaresma. Apan kini nagkahulugan diha sa pulong nga kalipay. Kalipay kay sayod kita nga taliwala diha sa mga inadlaw-adlaw nato nga mga inagulo, inadlaw-adlaw nato nga mga pagpasan diha sa atong cross, inadlaw-adlaw nato nga pagsinati sa mga kalisdanan o mga kalisod, kabudlay diha sa atong kinabuhi. Ang Dios naghatag kanato og kalauman. Ang Dios nagdanag kanato sa iyang kahayag. O ang Dios mismo nagpadayag diha sa iyang taliabot nga kaluwasan. Taliabot nga tinguha sa pagtubos o sa pagluwas gayod diha sa matag usa kanato. God has shown us the Easter, ang pagkabanhaw nga mao gayod ang tinguha sa Dios nga diha sa atuang pagkatawhanon kinahanglan nga muduyog kita diha pod sa pag-antos ni Kristo. Ug labaw diha sa atong pag-uyon, sa atong pagduyog sa mga pag-antos ni Kristo, kinahanglan usab nga mamahimo kitang kabahin
diha mismo sa iyahang pag-antos ngadto na sa iyang kamatayon. Aron diha pinaagi sa ingon, kita usab mamahimo nga makaambit diha pud mismo sa iyahang pagkabanhaw. Munang niining kasaulugan sa limawng liturhiya, gipalantaw na tangdaan ni Kristo sa taliabot nga kalipay. Gipalantaw na ta sa Ginoo diha sa taliabot nga tinguha sa Dios nga buot niyang ipadayag diha gayud sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga gipakita na kita sa Dios nga dili kita magpabilin lamang diha sa pag-antos. Dili kita magpabilin lamang diha sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nga dili lamang kita magpabilin diha sa mga hagit sa atong kinabuhi. Kundili nga makasinati usab kita sa kahigayunan, nga makabaton kita sa kahingpitan, nga naa diha ang hingpit nga kalipay, hingpit nga pagmaya, nga buot usab sa Dios nga atong madawat ug maangkon diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. This is what litare means, to rejoice. To rejoice that God wala ingon nga mulimod ug wala ta ingon nga ilimod ni biyai sa Dios. Taliwala diha sa atuang daghang kahigayunan sa pagpakasala. Daghang kahigayunan nga mitalikod kita niya. Daghang kahigayunan nga misupak kita sa iyang kabubuton. But nevertheless, nagmapadayunon ang Dios diha sa paghatag kanato niining maong bendisyon ug panalangin kay iya mang kabubuton nga kitang tanan makabaton sa kahingpitan bisan pamanggani sa tong tawhanon nga kinabuhi. Nga ang tinguha sa Ginoo nga kitang tanan mahiuban gayud kaniya, dili lang diha sa pagsinati niining maong kalipay nga kalibutanon, kundili diha mismo sa pagsinati sa kalipay nga langitnon, sa kalipay nga espirituhanon. Ug dinhi nato makita mga igsoon ko diha ni Kristo kining ato usab nga gisaulog karon. Duyog nining ikalima nga kasaulugan sa Misa Novena pahinungod ni San Jose. Isip atong panigingnan, isip atong patron. Diin taliwala diha sa atong tema o sa titulo, The Sleeping Saint Joseph. Makita nato diha sa iyahang personalidad. Nga bisan pa man tuod og siya nahikatulog, bisan pa man tuod og sirado ang iyang mga mata, apan abli kaayo ang hunahuna, abli kaayo ang kasing-kasing ni San Jose nga namati og naminaw sa mando, sa sugo nga gipadayag sa Dios diha kaniya. Nga bisan pa man tuod ug wala niya hingpit nga makita ang Dios, apan iyang gisinati ang presensya sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Nga mo'y hinungdan nga bisan pa tuod og siya nahikatulog, apan diha pinaagi sa damgo, iyang nadungog ang sugo, ang mando sa Dios. Nga naghisgot kabahin, nga dili siya mahadlok sa pagpangasawa kang Maria, nga naghisgot kabahin, nga ang gisabak ni Maria lalang sa Espiritu Santo, nga naghisgot kabahin, nga siya tuod gipili sa Dios. Aron diha pinaagi kaniya iyang kapanalipdan si Maria ug ang bata nga iyang gisabak. Ug tuod man, wala lamang si Jose magpabilin diha sa iyang pagkahinanok, sa iyang pagkahikatulog. Wala siya magpasagad diha sa kung unsa ang mensahe sa Dios. Ni wala niya ingon nga wala hatagi niya og importansya, bili sa kung unsa ang iyang gidamgo. But the moment nga siya nahigmata, iyang gibuhat ang tanan. Sumala gayud sa kabubuton nga gipadayag sa Dios diha kaniya
pinaagi sa damgo. Ug mao ni ang mensahe sa Dios diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga matod pa niya, dili man unta mo buta. Apan nganong dili man nato mahimo kung unsa ang kabubuton sa Dios. Labi na diha sa atong mapadayunon nga pagtagad o pagpangginglabot sa uban. Dili man unta mo ingon nga buta, nga dili mo makakita sa panginahanglanon sa inyong isig katao. Pero ngano man nga nagdumili mo sa pagtabang kanila sa panahon sa ilang pagsangpit. Ug wala man unta mo magpabilin diha sa inyong pagkahikatulog. Apan nganong wala man nato buhata kung unsa ang gimando o gisugo sa Dios diha gayud sa matag usa kanato. That is why nindot kung mubalik ta diha sa panig-ingnan sa kinabuhi ni San Jose. He was not just simply dreaming, kundili iyang gianinaw. He was able to contemplate kung unsa ang sugo sa Dios. And through that disposition, gipatidluman ni San Jose sa unsang paagi nga mapahingpit niya ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga gipadayag diha kaniya bisan pamantuod og pinaagi lamang sa damgo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, tinuod nga makaingon siguro ta sa atong kaugalingon, nahago na mi Padre, nabudlay na mi Padre, nagantos na mi Padre, nagkalisod-lisod na mi Padre sa amo palangganing kaugalingon. Unya, kumuingon ka Padre, nga amo pang iapil ang uban. Unsa naman na ang gibugaton? Unsa naman ang among pasanon diha sa among kinabuhi? Madugangan. O kung madugangan na Padre, mas bugat pa, mas kapoy pa ang among palasanon matag adlaw. Apan mga igsoon ko da ni Kristo, dili ba ni ingon nga kabahin lang diha sa atuang abilidad ug kapasidad? Hinunua nga diha sa atuang inadlaw-adlaw nga pagpanaw sa atong kaugalingon, hinumdumi nga ang Dios naglihok uban kanato. And the only thing that we can do is to put our trusts in the Lord. That He Himself, nga ang Ginoo mismo, kabalo usab nga mutabang diha nato. Kabalo usab nga manumbaling diha nato. Nga kabalo usab nga mutabang nato bisan pa man diha sa atong mga kalisdanan sa atong tawhanon nga kinabuhi. And this is what exactly God has done to Joseph. He helped Joseph. E kung si Jose ra, dili niya mahimo ang tanan. Kaimposible, ana. Kaimposible alang ni San Jose nga mudawat sa maong katungdanan. But Joseph knew nga dili lang niingon nga iyahara. But Joseph knew that it is also God's own working. Nga naglihok ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi, so also nga naglihok ang Ginoo diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And if we believe that God is at work in us, none, dili unta kita magpanuko diha sa pagpatiunay sa kung unsa man ang kabubuton sa Dios nga gipadayag diha sa matag usa kanato. But we must work on it. Sama nga gibuhat ni Jose kung unsa ang kabubuton nga gipadayag sa Dios diha kaniya. Mabitang mingon ko, wala lamang siya magpabilin nga nahinanok. Wala lamang siya magpabilin diha sa iyang pagkahikatulog. But the moment Joseph woke up,
he immediately took Mary and became a faithful husband to her. Yet more importantly, Joseph became a faithful protector of God Himself. Moni hagit diha nato. Ngunta diha sa atong tagsatag sa kakaugalingon, makaantigo ta. Diha sa atong pagtabang sa uban. Makaantigo ta. Diha sa pagpanumbaling sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Because even though gipili nato nga magpakabuta, apan gipili sa Dios nga kanunay siya makakita diya sa kung unsay atong mga gikinahanglan nga iyang gitinguha sa paghatag kanato kung unsa ang grasya nga atong gikinahanglan bisan pa man tuod og dili kita takos. Mga igsoon, sa padayon nato nga pagsaulog nining santos nga misa, mga muyo ug mga liya kita ngadto kang San Jose nga sa kanunay giniyahan diha sa iyang mga panig-ingnan, kita mahigmata diha sa tung walay pagpakabana ngadto sa uban. Aron sama ni San Jose, hinanali usab kita nga magbuhat sa kabubuton sa Dios, tukmod diha sa iyang sugo, bisan pa man tuod og kini gipadayag diha pinaagi sa damgo lamang. Manindog.